Mayabo. Oo. Oh, sige sweetie, hintayin mo na lang ako sa bahay. Andito kasi ako sa bukid, kasama ko si Kipi. Ay, bastos! Joke lang sweetie. Si Andres ang kasama ko, nang aasar kasi. Oh, sige, hintayin mo lang ako dyan sa bahay. Oh, sige sweetie. I love you. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pigan berarti ka. May madim kadwa ni may labs mga gunyang. Dala ka no ti asikaswin na. Apa yung madim kinaduan suna? Dapat no mahal mo, sasamahan mo siya hanggang sa kabilang buhay. Ang kis ni sabang. Nyanyalar, rumart ang iwat mo. Isungar at diniwat, tamausar. Andres, di ba ni George Ajay? Umboy, isuna jay. Hoy! Anak ng teteng! Kapag nagtaray ka! Ate, may puka-pukawan na pa ilang naipaklib tuloy. Hoy, kuna lang mait. Tapi baso ko pa nga naipalab, lampa mo gamay. Lahar nga dama lang mulmulong na. Ampay, kasta unit sung abmaw. Apa nagtataray ka? Baka kamkamatin na ti angis na Andres. Nabannog, di na nakamatan. Andres, bak, mapalintak tulungan. Ampay pati sikat na problema am. Kinatural. Andres, agbisprenda nga ron. Apa mo yon? Kisti saban. Kasano may maamuan kung madimpay mo yung bagbaga. O kita man Andres. Nagadayo ti sungbat na. Didimse, Andres, bak. Ay na. Naudi kan, George. Amumi ata, di ba boy? Sabanan. Isupay Sikat ti kanayo na kadto tapos sikapay ti maude. Alintawin. Ha? Kasjay? Kasi matsuna. Sige, di ta kayon, biro ka pa tumulong kanya na. Lakit din na dyan Andres. Isupay Sigurado. Ibalita na mula yung balita kanya. Tumpak at ang bagam. Ngem, pagdawatan na titulong ajay, aw mo sa baling nga close na ajay. Baka mapamu di sunod di barangay hall. Kapan tumawat tulaw. Sa bagay Andres, di ka pa yung mabisahin? Medyo. Yung kayak pa yung mga tisan. Sige, tiisip matabisin mo. Pakadamdama, agalmuranas ka dita. Kisabanat to yun. Almuranas nga. Ulcer ko na Inalmuranas samot na utak mo. Uray ka man. Sino ti pagdawatak ti tulong ka o magkabagyan mi dito eh? Ay, nasa gutumon. Baka sugar mami mata. Hello, sweetie. Bakit ka napatawag? Sweetie ka no? Sweetie ko na Talo na ka man dita. Samantalang amin, madi nakataw-tawagan ni bangit mo eh. Pauwi ka na ba, sweetie?
Sana Hindi pa, sweetie. Oh, sige sweetie, hintayin mo na lang ako sa bahay. Andito kasi ako sa bukid, kasama ko si Kipi. Ay, bastos! Joke lang sweetie. Si Andres ang kasama ko, nang-aasar kasi. Oh, sige, hintayin mo lang ako dyan sa bahay. Oh, sige sweetie. I love you. Ukis ti sabana dyan, punay ay ayanan. Nakaw, ay sinaang kaw. Madi ko manaksit ajay, ukis sabana. Uyabo, uyabo, uyabo. Isa, dua, talo, siyam, unsay. Uyabo, uyabo. Uyabo, uyabo. Best friend! Uyabo, uyabo, uyabo. Awan ti nakadawatak ti tulong. Uyabo. Awan ganti ka maamok nga sa balid toy. Uyabo. Shh, quiet. Andyan na sila. Uyabo. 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 Pain best friend. Uyabo. Kastakamot din. Uyabo. Kasamutatan. Uyabo. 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 Best friend, iawit ka di balay mo. Tan. Tan. Mati ka matanagan best friend. Mati ka ibate. Awan ti sa baling tinulong, hindi sa talang. Tan. May isa, dua, lima, walo, 12, 15, 17. Dumiskarte nak best friend, pagkatang ti agas mo. Okay kinanayan nak nga sipatin kindanugan.